Grabe dyan sa bataas, sa pasaway, gis ng bataas nga may pa na. Di ko kalimot, pero ang ahora gadyong ginahimo, kada adlaw, istorya, may, maghimo kog mga istorya para lang siya mabuutan. Nga na lang. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Diyata karon mag-istorya ta. Ang topic karon, akong anak kung giunsa siya pagpadako. Kay kada jud magkita mi anang principal si Ma'am Grida kasing-kasing. Iya ka nang dahil ng anak kanang naa karon sa PNPA. Miya jud ko nang i-appreciate, mamut ko kay tanan nga mga adjectives yang gabito butan, courteous, matinahuron. Sa pa nga mga positive nga bahin sa pagdaig nga sa anak. So kani guys, ato istoryahan kung nako giunsa siya nako pagpadako nganong nahimo siyang buutan nga bata. Amen. Karon siya guys, karong February 24, iyahan ang recognition sa PNPA, sa Philippine National Police Academy sa Cavite. Okay, so dapat gani karon nag-process na ko papel para makaadto sa Cavite, pero di ko kada John kay guys, atong istoryahan karon ngano nang bataan ni dako na siya og buutan. Kana sila tanan silang lima mga buutan na sila mo na ang bali regalo sa Dios nga mga buutan nga mga bata kay syempre basta tarong na nato tong mga anak no. So kaning ako ang topic karon may tungod sa bata nga ikaupat. Kan mamuot ko na ni siya pag makita mi nga principal sa Ma'am Grida kasing-kasing principal na siya karon sa Kinakot National High School. Kana siya nga kuan principal, believe ko na ni siya kay disiplinaryan gina siya sa mga estudyante. Kuyon na siya disiplina ng mga bata siya kana believe ko niya. Pero kana akong anak pag makita mi di ko mga tana dili bukalit na siya in kumusta si Calvin kung bilid ko nito mong anak no buutan gid na siya arang gid na siya nakuha gid niya ang loob kay buutan gid siya matinahuron walay teacher da sa ginakot nga wala ko ni teacher nga sa ginakot nga di mo saludo niya sa kabuutan siya pag miyog Calvin kuyaw na jud ang bataa tan lamian yung pagpadako sa imong anak no may nawra ko grabe na siya mga daig-daig atong istorya ani guys kanang bataa sa gamay pa na kung gina siya bata kanang grade 1 o grade 2 sa kanang mga maguwang nga tulo ka buok wala ko kasawag ipatawag sa teacher kay kanang tulo si ate si manong si kuya kanang mga buutan na mapatas gagmay pa na hatod karon mga buutan gyapon pero kanang naglahi na si Calvin nga wa ko magdahom ipatawag ko sa teacher meeting first time pag ko gas inon jud ko nga agoy ma'am imong anak si Calvin grabe mo jud ka pasaway ma'am nang gihimo jud na ho pulis kay para ga jud siya magkuan na mang teacher karon sa grade 2 mo jud nay makita mi kay abor mga district siya ka jud nay gaingon na ho first time ko gingnan ha mao ba ma'am lagi ma'am pero kabalo na ko nga na something ng bata pasaway jud kana siya arang ga jud bata gihimo ng pulis kay aron mamamoy mamadlong para ma-responsible siya. Mo ba? Diyan mo ito nga. Ang hawin yung sekreto ng mga ang kanang bata kadlawon. Sa estuyahan. Obi, kabalo ba kabi kung piminti ka magpabadlong ni mama? Sayang lang atong simba-simba, bi. Siya, gusto ba ka kanang maimperno ka? Bija ka mama. Bakit ang mata? Minaw. Siya, bi ka nang gusto ba ka kanang na ay magbuwag ta si mong mamalangit. Diya ka maimperno. Kasuway ba kabi o kanang sunog kanang pasuan ka gandila? Kanang kandila ba ja kanang ipatugod sa imuhang kanang panit imagine na unsa ka sakit ingano na pi gikan sa lapalapa paingon sa imong ulo ka sakit way kabutangan ka sakit ja mugkila-kila ka bit kay ginaimperno na ka si mama di ka duog nimo kay ang kasing-kasing ni mama nga nay pangalan Calvin Clean kuhaon man sa Ginoo para di ako mag-uo kay kanang ay nga na koy anak di ay nga maimperno pinuktok na si Jakada buntag istorya na jud mi kanang mga panghadlok-hadlok ni siya nga na jud nang resulta sa bata magmudako maimperno bisi unsa na lang yung mga story nga mabali para mahadlok siya mura jud ang game mo wala na sila kasuway bunal latos wala kanang aw ginhimo ra jud haga na ho may mga sakto isan kisan hagkan nya labing-lambingon mura jud na Tsara guys, ojo ko mudahom na inga pagdako sa batahan gikan pa na sa grade 1 grade 2 inga nang style pag padako nila may lang istorya
Charo jud ko magdahom guys kanang lima mga buutan jud sila guys. Grabe ka jud na kanang mga buutan jud sila pinanggap ko. May nagpuon, may nadlukon sa Ginoo. Na sila, jud ko magdahom. Pigon ko pa ng sa una kay biyuda man ko na ako rin napadako sa 5 ka bata. Diya ako na nagpa-eskwela kolehiyo nila. Karon naman ko naman yung mga dako na ang panganay namin yung kaduha kay lisod na gining gwapa ta min yung kaduha joke. So nga na guys no, og kanang bis ampo gud perminti gi ampo na Ginoo perminti nga ang mga bata na magdako buutan ingon na lang may istorya ja pagong nang ampo mi ampo na sa Ginoo nga nyado kadlo kung punaho sabi sige ayaw ko ninyo ang pingi kay wala bay baligyan mama sa palengke. Si mama isara, wala mamoy, kana pa, mamatay kong dali, diya matuog na ko, patay na ko, diya kamo na lang mabilin, wala na si papa, wala si mama, awa na, iyakay na ko, wala ko problemahon, di na ko magunahon na ninyong paskwila, bahala mo, nga ng style, pangadlok-hadlok na ba, which is tinuod, yun na siya, no, ito nga, nga na lang style, routine na ho, kada buntag, alas 5 sa buntag, pukawon ng mga bataa, istoryahan kalos Ginoo mora jud na yaho ang gihimong pamaagi dili nang style ng singag diri singag dito wala na sa ako mga butan mo nang ko ay gahapon nga kita minimum kasing gihimo ko ni siya nga vlog para makamao mo sa sekreto kanang nalipay ko kay lami ning paminawon ning inahan ka ginikanan ka nga daygo nimong anak nga wa sila suguan kusa silang mostorya sa imong anak unsa na siya nga klase nga bata ona nga ako di mo ning paghambog nga kanang dako po kanang ambag ning hinibahon ta iampos Ginoo pibinti ampos Ginoo jud na human kung may nila magampo mis Ginoo nga masud silang kasing-kasing ang ilang istorya perminti karong panahon na guys kanang 5 ka bata 4 ka laki alang-alang mo nimo na disiplina na isud kayo mo na nga ipairal ginang disiplina sa mga bata nga dapong ampos Ginoo kay og alang-alang mo nimo nang 4 ka laki sus nangaritis na sigarilyo na barkada na miinom na kuyaw nang mga bata karon mo na nga og imo jud nang pinud-una sila mahadlok nimo nang mga bata pero pili po din mo nga hulga dito mora jud yung gihimo guys mora tayong mga pamaagi mo na magkulay gihimo ampo mas Ginoo ampo niya ingadto nga pamaagi kalos Ginoo na nagkaw din sila sa munang lami jud kay paminaw na muna nga gihimo ko nga content at least makatabang po ko ninyo and then karong buwan na sa February excited tanak ko kay moto ko sa Cavite ada jud kay COVID man excited tanak ko guys mabot og February kay tungod kay gimingaw gud ko sa ang bata nga ikaapat guys gimingaw ko kay last 2020 January mga 1 year na atong January wa ka uli ang akong anak kay kuan nag-apply siya sa PNP unja kalos Ginoo nakapasar unja kay kanang tuod lagi sa pandemic diretso na nag-exam ra to siya sa Camp Crame nag-exam siya hangyap lagi ang proseso sa tungod kay nakapasar man wala mo uli nya lockdownan pagyud unja karon February gimingaw gud ko guys kay dapat karong pitsaha karong mga buwan na ready na ko mulupad na ta kuno kong Cavite kay mo tambong lagi kuno ko sa recognition sa akong anak kay gawin ko ang basta PNPA kay recognize jud ka kung para mahimo kang gikan sa plebo i-recognize ka para mahimo kang kuan second year unja kay stricto man ka tungod sa COVID murag maglisod ming adto kay tiyo baka jud mag-quarantine unja mag-quarantine kay maglisod may quarantine kay pag uli akong trabaho una nga gimingaw gud ko sa akong anak kay mamuot ko guys kay atong last December bakasyon nila nakalugar man taon og chat naangan taon siya nga kanang aning kamot jud ko ma-appeal ko sa drill sa PNP drill para lang ka jud nga pag mag-recognition makaanhi ka dire
makahatag ko nimo og buwak kay mao day kuno nang basta murag burabag kanang pahalipay sa mga members sa drill nga pag makuha ka mo na imuhang opportunity nga makahatag kag buwak sa parent. Diya mo to nga excited daw siya kay matag ko ng buwak na ho tungod kay kanahong anak guys. Grabe dyan na siya kalabing kasi kaadyo kalambingon. Diya malalagi ko nga kanang maghilak lagi ko kay gimingaw lagi ko sa akong anak. Diya karong February 24 mao na ilang recognition nga gi-recognize na sila nga di na sila bali ginadawat na sila nga mo padung na mo second year. Diya mo siya nga COVID man lagi. Diya di man may makakontak sa akong anak na saon taman yun na panahon na nga di wala damha nga nga sitwasyon kay excited pa naman ko mo atong Cavite wala gyud piti mingaw lagi guys nahilahi gyud nga atong mga anak o managko pag managko ng mga anak kuan na sila nanaylaing mga planos kinabuhi mo na mulayo na lang nato sa atong kitang ginikanan mo lagi na nga kanang naay ibati nga jud ko kami nga lahi day ning inahano nga kanang malayo imo anak nga pan man mingawon ka muna nga ako gusto gyud ko adto sa Cavite pero di man mosugot ang mga anak nga si ate ang panganay nga mga diyang mga maguwang di man mosugot nga moadto ko og Cavite kay delikado daw tong prone man ko sa COVID muna nga dili jud ko pwede muna nga wala gadyo ko laing lingaw ani guys mag-video nila man ko kay pag abot sa panahon pwede na siya makita ni siya nga ngayon sa siya kamingaw kadyo guys andyan mamuot ko sa anak nga nasa PNPA kay harang gadyo na siya kanang kuan kanang ina-inahon mingaw daw siya nako niya antos laman na antos laman kay pag maka-survive ka na sa PNPA maayo na yung kinabuhi. Nagimingaw gadyan ko guys. Isod nilalim ning atong mga anak nga malayo nato. No? Pulang pos Ginoo nga. Pero sakit palandungon ba? Recognition sa akong anak nga di excited ko. Jadi ko kaadto. Ano kinahong gibati ron. Na gimingaw gadyan ko sa akong anak guys. Ampo na laman kay dito ko no sa kanang sa PNPA. Grabe na sila ka rigid ang training. Dili lalim. Maluoy lagi ko kay siguro ang imagino naniwang na ron pagi ka ni Dya grabe ka among ipa vitamins mo uli-uli ang lawas karon na nang niwanga sagdi laman kay mao niliwat sa amahan una nga mingo gajud ning inanta nga atong mga anak malayo nato pwede pa lang no di nato kaskwilangon kay pa di lang mulayo di lang ato pakon di mo pwede kay tiyo baka jud abang buhan nato i-shoulder sila kung lagi na, ingani lagi ning inahan sa kanunang panabang. Ginikanan ka. Wala untang akong kamingaw, ug makontak pa ka, di man ka makontak. Mga isa ka tuig na siguro. Kapi, makontak pa ka na ho. Mawakawan akong kamingaw. Saon man nga, kaya baka na makontak. Gimingaw, dyan ko ni Muya. Wako'y kabutangan sa akong kamingaw. Muna nga. Pagka tinuod ka, naon nga dyan ko sa Cavite. Tsaka di man pwede. Tungod sa COVID. Pwede pa lang. Pwede pa lang. Para kung naglukat na kong ticket mo, anha ni mo. Tsaka di man pwede. Huwag man tayo mahimo ya. Ampo lang matas Ginoo nga makagraduate ka diha. Mahuman ka para matuman imo mga pangandoy. Tsaka imong promise ni mo mga imo kong tabangan. Bahala na kanang ay di man ta mahayahay ning kalibutan na basta makita lang ka ni mama mo success nakita na ta kay gimingaw na jud ko nimo si kuya okay ra man to si kuya ta Saudi kay anytime makontak man sa naho ka video call man pero ikaw di man ka na makontak kasi mingaw first time ko nga di na makontak ba ang bata nga tagdugay-dugay kay ako pa katinuod basta makontak lang na ako sila eskwela para silang tagbilaran kada silang tulo na human naman na kanang nag-eskwela adlaw buntag ko hapon mag-chat di ko mag-text nila kumusta ka na kumusta mo diha pag minutan mo pag amping mo kay
Iwa makoy kahatag ninyo nga kanang kayamanan ang ato lang is mabinutan mo, di ko ninyo pagkaawawan. Wala nga na guys, dahil ka dyan yung mga anak na tarong mo ni mo dala, mabaw sa giday na sila. Giningaw ko, muna nga, ang tana, makauli na ka, makagraduate ka diha, tana sa imong graduation, makatambong si mama, para worth po lang yun kahago. Lamita kayo, no? Makakita ko nimo nga mag-drill ka, maapil ka sa drill. Gimingang si mama. Pamantay laymahin mo. Pag binuotan nila, mag-ampo ka nunay. Salamat sa pagtanaw guys. Gihimo ko nga video para at least makatabang ko sa mga ginikanan, pana tips para po makapadako silang mga anak na may mong buotan. Tungod kay kabalo mo guys, lahir ka jud no. Manangging mga anong ni ang question daw nganong nidako daw ko. Nganong nidako ko? Less na ako stress di pa sa una nga maglabad ang ulo sa ko pang tuition, pang-alawan sa mga bata. And then anak ko po sila mabutan, di sila mga laugan, manghatag sila sa ako, sila ko mangayo, nagagawa ko kwarta, manghatag na sa automatic, so nga na guys, basta, maayo pagpadako mga anak, maayo po ang resulta, so nga ni, thank you for watching, okay, magiging mga content karon para na sa kayuhan sa iyong mga anak. Ayaw kalimot, i-subscribe, like, comment, and share, and i-click ang notification bell sa ubos ka ng bell icon na all para update mo sa video. And then, salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Anak, bye-bye.